Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon ni ang part 4 tang sugilanon sa Pirla sa Bukid. Pasensya kayo ha nga nagdugay kog upload sa sumpay ani. Bayno di ta maglangan ni ang laing sumpay tang sugilanon part 4 Pirla sa Bukid. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Linong! Linong! Magbantay ka mo! Lamyon ka mo sa yuta! Dili! Kila mo isulagtanan sa maliging yuta! Nagtamgo lang di ay ko. Oh! Dili! Dili! Nitinuod akong tamgo! Naglinog! Malayo na ako, Toto! Ayaw pagtanaw na ako! Dili ko normal nga tao! Masakitan ka lang kung mapadaol ka na ako! Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao. Bisan kaliwat ka pag-ungo. Tigba lang. Barangan uguban pa. Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako! Dili. Busa. Atubang ako ni kay. Oh. Ni ato to. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Mo na kini makatambal ni kay. Ah! Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Nahimo ko makik! Kugag! Perlas sa bukid. Usa ka gamhanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto ug gahom. Perlas sa bukid. Tagsula Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa bukid. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Perlas sa bukid. Kuan. Awasab ko makatog kay busog ko. Oo. Parehas gideta no. Pulos busog ba? Ako ko unya. Unsa nagduka na ka? Kay iduyan ti ka. Tuyan si pagtuunin mo na ko bata. Sorry dai. Wa pa man sad ko duka ah. Tuod nga nang ni amalagi ka sa amo. Kuan ko ni kay ganahan kong magsusi kung unsa tong kahayag nga akong nakita dinis inyo. Kahayag? Oh, murag rainbow. Gikan jud dinis inyo. Unsa man to? Kuan? Wa may hayag din ito to. Tinuod ka pero nakita mo ginamo ni Lola nga mihayag dinis inyo. Hay mas lola nimo. Ha? Ni asab days lola igi. Kuan, sorry ni kaya. Si Lola mo ganahan nga magsusi bahin na ng kanang katong kahayag nga gikan dinis inyo ba? Gikan dinis inyong payag yun. Ha? Uy. Nato grabaya ko to. Natuog ka? Wa ko magkabantay nga dunay hayag. Oh, ang amo ramang lamparilla ang may hayag. Tinuod? Uy, tingali ang hayag to sa disco sa Pikas Barangay inyo nakita. Oh, ha? Ngano di ay doon na di disco sa Pikas Barangay? Doon na, manggod. Basin mo ito yung nakita ni Lola ni mo. Nabasa ito, no? Pastilan kinis Lola eh. Hapit lang matunok kong dinagan o gabing dako da. Mao ba? Pero, unsa man gyud ang inyo nakita sa layo? Kuan, hayag lagi kay ni kay. Priting hayagag yun. Nga, dagay magig kulor. Murag na naata ng kulor ba? Murag lagi rainbow. Sige, tagbalik ka ng rainbow. Murag rainbow ba? Ha? Mao ba to? Sige ni kay. Hindi lang ko magdugay. Basing, hayag na to sa disco Pikas Barangay. Murag ni reflect ba?
Murag reflection ba? Ana, Mm. ana lang ba? No? Basin. Magin. Tara, sige. Ito na lang ko ni kay. Si Dreams. Damguha ko ha. Ano naman? Aron doon na kay kauban sa pagkatuog ni mo. Gamay. Sige. Good night na, Sab. Sige. Damgo hasab ko. Magpadamgo sa tiyan ako. Hala, sinikay. May connection ko dahil ni. Di, magpadamgo mo dyan ako. Wala no. Aray, agay kasakit. Tapandol ko na. Dahan nga dili dahan. Ay, sakit ay. Ay, Ito na, ikaw na na? uy, nagmata ba na ka may dear, Lola? Exciting nga may baw sa akong lakaw na. Ito man, dear. O siya naman, naman nagkasote na mo ni Kay. O siya magkunutong kahayag nga atong nakita sa ila. Wa mo ko na siya may baw, la. Wa? O siya wa may baw. Pagklaroy, kay basin og milimod lang siya. Awa lagi siya may baw, la. Kay, basin ko no, itong nakita, suga to sa diskuhan sa Pikas Barangay. O siya? Sigurado ka nga, suga to sa Pikas Barangay. Okay, may disko man ko no to sa Barangay Pikas. Barangay Suba. Mao ba? Mao na nga, matug lang ta. Kay duka na kay ko ra, Arin lang ko matug lang ta, gawas matug la. Pita. Mura mangyod og dili to suga sa diskohan, ay? Nikay. Nay. Buntag naman di ay. Musayo ko sa sapa. Maglaba ko sa bulingon ni Sir Elmo. Sige, Nay. Ako na rin magkikais pamahaw. Sige. Hatan lang kag pamahaw sa sapa, Nay. Sige, nak. Ay. Kalisod sa din mo kahimtang, oy. Niamis ka may kayong payag sa ad sa baboy. Nikay! Si Tatay Andoy man ron. Nagmata na tayo siya. Apilan lang ako siya glungag, oy. Nikay! Ari asa ko bay! Hala, paduon ko ni Tatay Andoy sa bay. Ano man ka, agoy. Bunala na masag ako, ani. Pagdali, Nikay! Pero mura masagwa masuko ang iyang tingog. Akong liion, be. Nikay! Pagdali! Dali! Tanawan eh! Hala, unsa makipatanaw ni Tatay Andoy? Pagdali, Nikay! Naunsa man as tatay? Nagsige man na siya tanaw siyang bukton. Unya, nagsigisig pa namin. Nikay! Pagdali! Nanatay! Tata, pagmata. Tata! Hoy, tata! O pagmata-bata ka ba? O si katoong tambok na kaayo ka? Ta! Pagmata, oy, baboy na kayo ka to. Sige, katag. Ta! Oy, pagmatain ta. Oy, baboy na kayo kasi kakatog. Oy, pagmata! Ang tamala. Pagkatugayan ni mo pukawon. Oy, Agay! kanina himas pa to karon. Agay! Tata, doon na kayo isaga ni ma. Ang tamala, sumukan mo eh. Lakaw ko. Panid-is ni kay. Nasaan? Pagdali, Nikay! Lagi, tay! Pero, tay, magsabot ang daan, ha? Huway bunalay, ha? Sakit pa ba yung agis imong pagbunal na ko na? Ay, di ka bunalan o tonta. Doon na lang ko ipatanaw ni mo. Unsa man na? Basi no sana imong ipatanaw na ko, ha? Ay, amaw ka magkambayhana ka. Unsa man, mudool ka na ako. Bunalan ta ka. Modool na. Alas sa kadres patawan. Naana. Unsa man din ang imong ipakita na ko, tay? Ay, tanawan eh, tanawa. Hala? Hmm? Naunsa man imong mga kagid-kagid, day? Nalaos man na. Oo, naraos ni. Murag, namatay ang mga kagaw. Nasunog, ug huwa na ko mga tol. Ha? Mauna, ug naitabo ni, tungod sa paggunit ni mo nako gabi eh. Ha? Nikay, doon na kay gahom.
Unsa? Unsay gahom batay? Nikay, pamati ha? Pamati og mayo. Dili ba kulatahon tamang unta kagabi eh? Pero paggunit ako nimo, mura kog napaso sa imong panit. Init kay ka. Ug unya, murag gisilaban ang tanan akong mga kagid. Ug maunali karon. Naayon ako. Ikay nakaayon ako, di kay. Pag-sure diha tayo, uy. Naunsa na baya ka? Daghan na kayo kag patuot-tuot tay ha. Dinis kalibutan tay. Dili na nata mo apil anak tay, uy. Pero tinuod lagi akong gisulti. Doon na kay gahom. Doon na kay gahom ni kay. Tay, wa ko'y gahom tay, uy. Naunsa man ka tay? Gilamtan ka, may kapakuno ko, may. Wa ko bilang ti, oy. Tinuod akong gibati. Tinuod yun. Ako ang witness nga tambalan ka na. Dili taon ko magtambalan tay, uy. Kay gahom nas kangit-ngit. Ay, basta. Naayo ko nimo. Busa, tambalan na ka. Aha? Hay na mas mamamili na nimo, ha? Tay, ayaw na gid pasakitis nanay, ha? Masuko na gid ko nimo, ana. Ay, pasakitan ko taon. Di na ko sa pasakitan. Ako lang ipakita nga akong nalaos ng mga kagid. Hay mas mama nimo, ha? Si Mama Milena nimo? Tuwa sa sapa ng laba. Doon ako. Naunsa man is tatay? Mura man og nataranta? La! Kadiyot, ragod. Unsa man yun, ha? Magdali. Naligo pa gani ko. Unsa ba, uy? Naunsa man ka? Gwapo man gihapon ka ba? Bisan udi pa ka baliga. Manglakaw na. Ay, si paglangay-langay. Anid ina sinikay. Maniid yun. Maniid ko la. Mapuspusan lang kung andoy kung magupo-upo. Abi pa lang niligo. Ay, di man ka maghupo-hupo, tonto. Mamupupo man ka. Nga amiga mo anang nikay. Ado alang siya niya uman istorya mo ba? Nya ragod. Tinood ka la. Di na ka masuko nga magpaduol ko ni Nikay. Dili na. Kinida? Mo na hustong tambalan nula. Higala sa tanan. Milena! Milena! Also, sa handoy. Ayaw gid pagtuol na ko. Kung dili ka gusto nga malabay na kong palo-palo. Milena! Dili na yun di ka kulatahon. Ay, paduol na lang ko. Doon na lang ko ipakita nimo. Ay lagi pagduol. Nagtion ako nimo ini palo-palo, ha? Maigo ka gyud ini kung muduol ka. Ang tangon man gyud ta ka ba? Hey, tanawag akong kurikong Milena. Naayo na. Giayon ni Nikay. Unsa? Tambalan ka ng anak ni mo, Milena. Madato na tani. Unsa? Ay, anayabag ka na ginandoy. Hoy, basi ni saka na sa utok nimo ang kagawan imong kuriko. Mao nga nagkasalimuan ka na diha. Hey, wa lagi ko magsalimuang. Ay, tanawang akong nuka. Ay, tanawaw. Nalaos na. Og, nawa na pagpangatol na ko sa akong kalawasan, Milena. Sinikay ang nag-ayo ini. Og nga nung nakaingon man ka nga sinikay ang nag-ayo anang imong nuka, ha? Ay, tungod kay gabi sa dihang ako siyang gigunitan. Mura kong napaso siyang panit. Mao nga, bidagan ko. Pero karong buntag nalaos ang akong nuka. Murag, nalaos sa kainit sa panit ni Nikay. Oh, unsa? Milena, gikan karon. Ako isa di mo nga ako na ng pangkao si Nikay. Kay mauna siya ang muhawas na to sa kalisod. Uy, andoy. Maghilom diha, oy. Dili ka namang labada. Dili na sab ko mamanday. Kay mahimo naman tang assistant ni Nikay sa iyang pagpanambalon niya. Maghilom lagi. Nagutman ka man tingali. Ay pahawa da, be. Ayaw kong sabog ka kinaghan pa nilabanan ko. Wag ka magtanaw ini. Gawas pa. Milayas na mig sinikay. Ayaw na mig sabuka. Ay, pamauli lang mo sa ato. Oh. Ayaw na mo paglisod-lisod sa as baboy, oy. Maghimo ko sa ato og lantay nga higdaas mga masakiton nga magpatambal ni Nikay. Oh. Mamutol ko kawayan karon. Ha? Mamutol ko. Maghimo ko og lantay. Kahumot sa buwan putput nga akong gisugba. Kini na lang mo isud ani nanay sa pamahaw. Oh. Oy.
Unsa man ron? Oh, ala. Ang bahag ni Hayag. Oh, ang itlog sa buko. Misiga na sad. Mihayag yun siya. Unsaon man nila ko, ha? Ako na rin isod pirmi sa kong bulsa, uy. Bahala nagbapusa siya sa kong bulsa. Uy, nawa naman ang iyang hayag na ako siyang gisod sa bulsa. Ang samgyag ka ni klasiha sa itlog, uy. Maayo, maayo! Uy, si Tuto. Oh, nagdasyot sudan? Uy, kumot ko siyang daong sudan. To, kadiyot lang, magkuha ko panaksan. May mundag ni Mayan, Nikay! Kadiyot lang ha, magkuha sa ko panaksan. Uy, ano ni ba siya nga dakong lahat ng baboy? Daan pagit lagi kong nagdakag ginat ang baboy. Yan nga mong panaksan, oh. Sige na. Ihuwad na diri ang imong daong sadaan. Ha? Oo. Ibatungod ang imong pinaksan, be. Bebe. Nara, Kay. Ganong naibaw man ka nga, nagdakong lahat ang baboy. Ha? Siya, o pag musulti ni mo nga, dakong sudan? Unsa man eh? Milili kas giwang sa inyong payag? Kuan. Hala, ano na iba man tuod ko nung mauning dani tuto. Nikay, tutok na ka na ko eh. Iturok mo ka diya. Kanong lang nibaw ka nga, dakong sudan? Kuan, nahibaw lang kay... Dili mo ko giwang sa mong payag. Mhm. O niya, ninimaho manginat ang baboy, ang imong dasa sa panaksan. Gabi ka. Mo ba? Kuyawan mong nimhot, no? Salamat, ini ha. Ay, mas mama ni mo. Ito sa sapa. Nang laba. Ako pa siyang dadag pamahaw. Timing kayo. Ano mo kayo sa nanay ni mong init kayong baboy? Init kayong baboy. Ilat ang baboy. Sige. O niya, ikaw, ano lang kasama mo? Muban ko ni mo. Mo apa si mama ni mo, Melina? Kinahanglan nga makahimo ko klinik ni Nikay. Madato na gid mi ini. Madato na mi. Nay, niyari mo pamahaw, Nay! Uy. Nang Melina! Miapas si Nikay sa iyang mama. Nang Melina! Latag ka na kung ginatang baboy na! Linata ang baboy. Uy, pastilan, nga nung naghago pa man gid kag hatod ini dong. Na, masuko gid imong lola ini. Sino na anang sam ka na dito masakoy. Klaro kay tumasuko, uy. Kung may hibaw to nga gihatdan mi nimog linat ang baboy. Dili binaganahan imong lola nako. Nangan mo mo. Hoy, Toto! Uy! Palayo sa kong anak. Anak! Nga nung sigam lang mga mata ni mo, ha, Toto? Wa ka magabatis akong gisulti, ha? Palayo sa akong anak. Ginoo ko. Kanusaan lang ka mo ang kong nga anak ni Musnikay, noy? Nabungol ka, karon ko. Nakapatigil kang karon ko niyon. Ako na mula ni. Uyak mo ni mo ni, no? Gapon ba gani? Gisulti ka nga, anak siya sa demonyo. Kaya di mo siya anak. Aw, ikaw di ang demonyo, noy? Mo anak ni Musnikay. Ako sa mana, magpatigmas ka. Uy, tay! Ayaw! To, atras. Atras ka. Hoy, Andoy, nausamag ka? Masabad na toto ha, mapriso gyud ka. Ay, ako lasing bauran. Nga dili na mo paduol sa atong anak. Kaysa umaabot, magkumpetensya naman ni og ang imong lula. Ha? Akong lula, noy? Unsa to? Unsa naman sa imong gipanulti? Ay, nakakita kay ni Toto, ha? Asa man? Natanawa. Nalaos ang akong kurikong. Og sinikay. Siya ang nakaayo ni Toto. Mas maayong tambalan sa umaabot sinikay.
Nang laos to di mong naong eh. Hmm. Ay, ang nuka-nuka day. Ang nuka-nuka si mong panitapot ba si mong naong. Oh, mao. Nang laos. Oh, ginuko. Mao nga, papangitaan lang og laing trabaho ang imong lula, ha? Ayaw na ng pagkatambalan. Kaya ang akong anak ang umaabot katambalan nining dapita. Uy, tay. Tay, ayaw pa takagsulti diha, uy. Mutuo ganin na tuto na. Oo, nga naman di ay, ha? Nagsultim lang ko sinoon. Ikaw ang nag-ayo sa akong kurikong ni Kay. May gahom ka na. To, dili tuod na tinuod to. Ayaw pagtuuan na. O ikaw totoo, ha? Tala, lakaw na. Uy. Paulisin nyo. Ayaw na pagpadool ni Kay. Naman sa amin is na Andoy. Napatakka naman na nagsulti. Tambalan ko nusnikay. Sana man siya. Wapagigiuli akong panaksan. Dadaan ako silang baboy. Wagigiuli akong panaksan. Ay, tangga takin ako sinikay. Dadaan akong panaksan. Gimingaw naman akong nikay. Dalian ako mingawong nikay. Ay, uli lang ko. Atuon ako sa lula. Nasaan ka? Iyay. Ang nasan siya? Ganong nagbagut-but mo ka? Ha? Wa man! Ah, Ni ano siya ng kariban ako nga. Gwapo ko nuhay. Mas Mura gwapo magudog. pa ako niya. Padungog nabalaka lang ng eh. naong ni mo. To, Ah, wa man! yung naong mo na. Murag nabalaka ng naong. Ah, sa ilo lang ko ha. Sa ilo lang ko. Kaya nagdali ko. Di ka ganahan ako no. Gunahan mo ko ni mo. Nga lalaki mo ka. So pagtuon naman ako, bayot ka? To ka. Lagod pag silos na ako. Good. Ah, anong tao magsilos ko ni mo? Uyab ta? Ay, naibaw ko nga suod mo ni Nikay. Mao nga posible nga di ka ganahan nga magpaduol ko niya kay mas gwapo ko kay nimo. Kamayarang kang kuguo na. Kapino raghambog aning ilmo na. Kamayarang tiriduron sa tang kugo. Adto ginipaingon silang Nikay ba? Dada! Sula. Sula yan ay! Hey, giapas gigong nula. Lakaw na sa bahay ni Kay. Ibalik to inyong mga butang sa bahay. Ha? Nikay, ayaw pagtuuan na. Ilaro lang taan ang Andoy. Ni Kay, panggaon lagi ti ka. Dili ni gyud ka pasakitan. Bisag kusi, dili gyud. Tinuod ka, tay? Ayaw lagi. Dili na anak. Dili na ka anak demonyo karon. Ako na kang anak. Tinuod ka, tay? Dili na ko ni mo bunalan? Ay, dili na. Sige, paulit na sa bahay. Kay, daghan pa kong buhaton. Oh, gano'ng mitotok naman ka na ko, ha, Tota? O sa may imong nasarap nga balita dito sa ilang ni Kay. Tulon sa nina kong tubo la. Tamis yun. O sa imong gikaon. Tubo. Lang ta? Lagi mo na kung nasa yung Kwan? pagpiling. Kung ano la, dito na ko. O lagi, kadito naman bitaw ka. Unya, unsa man, nahatag ni mo kang ni Kay ang linat ang babay. Hola. O nga, unsa may napanitan mo dito sa ila. Kuan la? Makalibog man la? Katuuan dili. O sige, solti na lang aron lang. Ay, lang. Solti na lang aron tang madali. Unsa pa man ang imong nalibgan ni Mao. Naralang, lingkod ako. Ah, kadaghan pa sa kalini mo. lain na magdali. Patay kuras man ang imuha do. Nakita na ko lula nga ang tagid ni Noy Andoy. Yan na, magubos. Atang ganina na kung paabot. Ang tagid ni Noy Andoy nga, Oo. nalaos na la. Oh, natural nga, malaos to kay ako man itong gitambalan. Miingon man si Noy Andoy nga, si Nikay ang nakaayon niya lula. Ba? Kisabi ni. O sa? Oh. Si Nikay ang nag-ayaw ni Anday. Mauligi lula. Iya maganing may magubos ako. Isret ako lula. Ikaw, dali imong sulti nga nang daghaman yung punong-hunong. Magubos ako. Kising mo, Jeko. O, tiwasa? Hubo na.
Iya ba ganing giangkon nga anak niya ni Kay Lila? Kalitag gid sa akong kausaban ni Noy Andoy la. Kalit gid siyang kausaban. Nausab gid siya. Iya ba ganing ginganlan og anak sa Dibono gapon? Sinikay pero karon anak na kuno niya. Sigurado ka. Namiingon si Andoy nga sinikay ang nakaayos iyang kurikong? Oh, lagi Lula. Wa pa ko mabungol, di pa ko prehan mo. Bungol. Bungol ka. Clear kayo kung nadungog sa gisulti ni Andoy nga anak niya sinikay og nga umaabot kining kubo sa kusyudo lang. Hapakon ta kag-usab ron! Gali Kuya, sultihan ka la. Ningon si ni Andoy nga umaabot ning tambalan dinhi sa atong dapit. Asa? O ka na ang dili maayo. Di na maayo to. Nagkumpetensyahan ko nila sa akong pagkatabalan. Dali. Magini may tabo Lula. Papangitao na ko nung kanilang trabaho ni Noy Andoy. Lamat ra! Lagi. Pero wala. Marabayag og tinuod ang gisulti ni Noy Andoy. Magtinuod yun. Tata! Mituo ka sa iyang baka! Wa man namakat si Noy Andoy, Lola. Nakita sa nako nga naglaos ang iyang mga nuka-nuka sa iyang kurikong. Ug wa na siya magsigig. Pangiltil siya ang katulad. Dali ni mahimo to to. Dali! Dili, oy! Dili na mahimo! Sabi, dili mahimo, Lola. Dili mahimo nga dunay mo barog nga laing tambalan din sa atong dapit. Dili na mahimo ha, dili na mahimo. Kay ako lang. Unya ikaw ang umaabot nga tambalan din sa atong dapit. Di lagi ko magtambalan, Lola. Kawas pa kung tinuod nga tambalan na unya sinikay, di ko mo kompetensya niya, oy! Nikay, o sabi sigihan ni mong liili ni Has o boss. Si Tatay Andoy, Nay. Nagpanday magod siya. Naunsa naman as Andoy. Nga nung talit pa lang na siyang nalibog. Pero, Nay, tinuod man sab nga nalaos ang iyang mga kurikong, no? Mao sabi noon, pero ang pagutana, ikaw bagit ka ang nakaayo ini. Ambot mong sad. Pero unsa? Wa, Nay, oy. Wa na, Nay. Pahingat daw, Noy! Nay, naa si Almo, Nay. O sa may nakaayos adlaw, ha? Mudungaw ka sa kong asawa? Ay, di lagi sa imong asawa, Noy. Sinikay ang akong giani, ug dili ang imong asawa. Kung sinikay ang imong giani, makapabisita ka. Pero, sa may imong nahuman, ha? Ha? Naka-eskwela ka? Akuan, magdoktor unta ko pero wa pa ko kahuman. Doktoron ka. Mayo noon, taas ka grado. Sige. Makapamisita ka sa akong anak. Ha? Nikay! Nakay bisita! Ato ba nga? Uy, naana ka diya sa dakong bahay ni Kay? Almo, dali. Tanawang imong mga sapot nga gilabhan ni Mama. Kung wa ba'y nawak. Dili. Noy, excuse me. Nganong gidaman ko nimo palayo sa imong tatay? Dili lang ko ganahan nga makabati kasing ipanulti. Maayo naman siya nako. Nakabati bitaw ko. Dako ng milagro nga kalit lang nabuutan imong tatay Andoy. Oo, pero doon naman sa gunay rason kung nganong kalit siyang nabuutan nako. Ha? Ano sa may rason? Nagtuo man siya nga doon ako'y kahibaw sa papanambal. Usa? Dili mahimo nga dunay laing tambalan nga musikat niya among dapit. Dili. Saan naman na ang Lola? Pura naman na siyang napraning. Masikin na yaw-yaw. Paso-paso bagyos na taran. Kinahanglan nga doon ang dukoy buhaton. Saan kay buhaton, Lola? Tata! Ay! Agoy! Kung sinakitaan, ay! Tata! Na! Dali! Dool, dali! Padool! Saan man siya na imisugo na kula? Kinahalang nga tabangan ko nimo ining krisis sa akong pagpanambal. Tapos krisis. Saan may ako'y katabang ni mo, Lola? Kinahalang tabangan ko nimo. Dauta sinikay. Unsa? Lo! Unsa man, nabati nimo ang akong gisulti? Bati kayo, bati kayo. Unya. Klaro kayo. Klaro kayong nadungog na ko. Ba't asan yung isugo na ko, Lola? Nauto ginagis ni kay. Di man taong kumakahimo na, Lola. O gawas pa,
Usam na ko sa paglaot, be. Nga wa man siya gibuhat, be. Ikay paniid. Maniid ka dito kung doon na ba'y magpatambal sa ila. Kinahanglan nga imong barawon. Sa, mag-checkpoint ko paingon daan sa ila? Oo. Kung gusto ka pang makakaon kag lami, kinahanglan tabangan ko nimo. Dako ra ba kag taong amawa ka? Kinahanglan tabangan ko nimo, nga dili mahimong ilado ka na sa nikay nga tambalan. La, pa ba siya gitambal ng taon? Uy, sino'y Andoy naman to yung miingon nga naayo siya siyang kurikong. Kana si Andoy may nag-promote katambalan siya nikay. Busa, kana si Andoy may dauta. Unsa? Uy, mutuo sa din sa tatay nimo ng mga tambalan di. Ambutin ng tatay yun eh. Aw, naamin gyud na sila, di man ta makapugo ang anak nila pero mas maayo gyud ang magpadutol. DJ Mau Relax, bitaw. Relax. Nakabati ka? Ha? Sa unsa man? Kuhan, murag doon ay misinggit nga babay. Ha? Singgit sa babay? O, lagi. Singgit sa babay. Pero wa mo ko'y nabati. Basin langgam nang nabati nimo. Tuod sab no. Sige, Elmo. Oh. Ako lang yung ihatod sa inyo ang gilabhan ni Mama nga sapot nimo ha. Sige. Niyan na marita sa Simangan, paingon sa baryo, Kanlubag, ug adto na lang ko ha. Ug ay kalimot sa atong kalihukan sa Domingo ha. Dili ko malimot, ana. Okay, sige. Padayon ako ha. Salamat. Asa man to akong nabati? Singgit man kit sa babay ang milanog, pero ang anong wa man makabati si Elmo. Naon saan mo na ako nga puhan, eh. Anong himuon man nung spy niya nin kay? Kita, usam mo gigog. Kontrahan ko ni Ando yan eh. Ay! Saan naman? Lula ba eh? Dali at di mo malubat-lubatan. Lao man nang imo pangunaw-naw, sa man nakahuna-un na nagkagpaagi unsaon sa pagdaot si Anday. Aligod la. Bidool. Ya, nabitaw ko doon na bitaw. Wa, pagyud taon la. Lisod kay kung magtanog tagdautan na ng sa atong isig tagtao la. Uy, wa itong kagwapo na. Pagilamay! Magod sa man nagkagwapo ni mo kung wa na ko'y trabaho, ha? Nga wa na magpatambal na ko, wa na kay kaunon ba nga ka? Oh, mamaligyan lang taglana, Lola. Sila na. Lana sa lubing. Lana. Lana, day. Lana sa lubing. Lana, Lana, lagi. Lana, lagi. Tonto. Lana, lagi. Matag paminyaw, mataghan tag makuha nga customer sa panambal o kanang barang ba? Bosa, pag huna-huna diha kung usay maayo na ito, bahatan. Pag huna-huna diha, tiwasan ang huna-huna ni mo diha. Kay, kalabad na biya sa kong uning Lola, oy! Nausa na ba na sa Andoy? Nagsige na ba lang nagpanday bisan gabi na? Nay, nahuman na gini tatay ang lantay. Banya, hapit na sa nahuman ang ato. Nikay, mura man ugwa na sa maayong panghuna-huna sa Andoy. Nay, Tarong pa ka na iyang huna-huna. Gakalit lang siya magtuong nga kamao ka ng manambal. ha? Unya, si Lola Igi Pagyon ang iyang kompetensyahan nga labihang maldita haraba ng tiguanga. Tigalibig, una yung tagbarang ana. Nay, tinuod ba ginang iyang pagpamarang? Oh, tinuod kitingali na. Kay doon na masay magpabarang. Toto, pagbata! Toto, pagbata! Pagbata! Sa mataong kinayabang ka mabata ka! Di po ka romantik ka nga nung lahagpong magkaan ng lantay. Oh! Nagtagak mo na ko ang buto ni mo, ay. Oh! Ngang! Imo mo akong gigalitan po ka, be! Nga! Ungungo pa kikundang ko na na. Lena ba ungungo lula eh? Imurag ikaw ang naong. Wala! Lapag ka niya! Lamaw na natagak ka sa lantay. Naguyawan ka sa kundagway. Mula. Anong gipukaw mo kun mula? Ha? Oh, naibaw na ko. Naibaw na ko nga nung naayos andoy. Unsa? Ngano man ula? Ang tabong ko, posible nga naaninikay ang tabong ko. Unsa? Hey, maunay yun na ang nahitabo. Lula sabay, duka na kay ko. Katulgaw na ko, Lawi. Tugsa ko. Uya na, tapong ko ni mo. Yan ang tugsa ko.
Unsay unya ra, unya na ta managang ha. Kung maigo na tas problema, kung dili na mahimo to. Mao karon pa lang kinahanglan nga ato ng kababagan si Nikay sa iyahang pagkatambalan. Sa? Nasa pa. Ay, yan na pangilabot na ito silingan lang, uy. Padayon na na yung panambal, ya. Saan naman taon ko, eh? May umaabot nga gubato to. Gubat na Gubat. istorya, ano? Oh. Gutman ka? Sure ka? Ano yung magkagdagot man ko? Mao pa may akong pagpanihapon, magpakuman akong panihapon og usab. Og mauna ni ang misantop sa kong hunahol na. Ang kabong ko. Sugal lagi ito diskuhan nga mo nakita Ay, lagi. ayaw na lang kung pagsupak-supak diha to ta. Ako may tambalan. Nahibaw ko kung unsay suga sa diskuhan og bato sa tabong ko. Ano day? Nakita na rigag batos na bungko, ha? Wa. Naaram nila! Naaram nila! Huwag di ka makakita, pero mituo ka! Pero ako man ang gibate. Nagtiguhang na kay Kai! San? Nagtiguhang na yung pagbati! Gawas pa, wala na yung taon ng panahon na kanang katuan, dili kanang imong gipanulti. Pagkalam! Pagiluma, unsay wa. Bito! High-tech na mo tanon. Hoy, toto. Oy, paminaw, tuntok. Paminaw na ko ba? Sabot ito sa musik, tabi god. Oy, mas isog pamangka na ako. Paminaw. Ayaw ismula ang akong kahibaw sa pagpanambal, ha? Surila. Ayaw ko nga tambalan. Surila. Ako pa rin nasunod sa akong amahan. O karon, ako ning ipasa ni mo. Si Pasa, di ko na nalay, bahala ka niya. Nasa niya dukol-dukol, ay. Nakakita na Ay, kanya ko. nasa ba, sakit na kanina mo. Ako, upol. Sige, yan mo gigo. Gigo lang pirmi sa mong dukol. Mabugno. Mabugo, nagikuha na lang. Mahadlo ka mabugo nga tanong sa mga na break. May siluntan. Ikaw na may magaling kang sigihan o dukol aron matarong ng utok ni mo nga may pilit sa imong bagal-bagal. Liwat ko na mo. Ay, bangon na diya. Ay, paliwat ako. Bright ko, ikaw bugong dako. Bangon na diya kay magplano na ta. Ay! DJ Relax Remix. Salamat ka na hilom ni tatay sa pagdukdok. Hindi kay katong na diha. Gabi na kaayo. Nay, tinuod kit kang gisulti ni tatay Andoy nga makapanambal ko. Uy, ayaw pagtuoan ang Andoy. Katong na. Sige na. O na lang, Nay. Wa pa masay ko magduka. Nahala, sige. Unsa kay kaning itapuan, no? Ang ano kang nalahos man ang kagit ni tatay Andoy paghikap na ko niya. Og mura siyag napasok kay init ko no akong kamot. Ayan, no? Ang ano ka, no? Tata. Uy, ako. Ay, Lula. pag-uy-up diha, ha? Ka na kay ko. Kaya ka paminaw. So! Wow, paminaw. Biido ka. Napepay ka ng mata ni mo aron makatarong kang pamati sa akong plano. Pikat ka la. Pikat ka. Katag maayo, hindi ka ba dukaon? Ako yung dukaon ta karon ako nga ka. Tingnan mo kay pikaton. Paminag maayo sa akong plano. Jalti na niya. Huto! Nahibaw na ko sa imong buhaton to. Ani imong buhaton to. Ha, paminaw. Ayaw lagi paghago! Pikat talaga. Nihago ka bago na, ha? Oh, Pikat pikat. talaga ng imong mata. Pikat ka lang. Pikat ka. Maayo din sa parusunin ako, ha? Pamati na kung maayo ba, kinalang gamiton na nimo ang imong kagwapo. Oh, lagi. Oo. Sige la. Oh, Ako nang gamiton akong gwapo. Oh, kagwapo ni mo niya. Human, adto ka istambay sa ilang nikay. Apa? Ay! Ana, ha? Ay, sa lagi ka to. Unsa to? Adto ka istambay sa ilang nikay. Tinuod ka la? Oh, Di na ka masuko nga mapaduol ko ni Nikay. dali na tungod kay, doon na kay misyon. Misyon, usap na la. Kawata ang bertod ni Nikay, nga mao ang tabong ka. Unsa sa mukha di kay? Mula sa boy. Imo mo ko naman kawatan mo, di mo ko prehan mo. May paminag sa natin! Sorry lang. Paminag tarong! Ni alag kita sa emergency nga sitwasyon. Busa kinahanglan nga makuha ni mo kung unsa man ang naan ni Nikay. Susiha kung unsa yun ang nakaayo ni Andoy.
Anong maingon mo ito siya nga sinikay ang nakaayon niya? Kana ang tuki ah. O kung imo na nang masose, kinahanglan magplano na taon sa pagdaot si Andoy. Pero kinalang mahibaw pa kung nganong naayo siya. Murag. Natug. Wala, ako matug. Wa ako matug. Nasali ka. Murag listo na mo ipabuhat ako lang. Murag listo na. Way lisod kung gamito ni mo imong tagwapo. Oh, siyan? O, ogma ha, nigara sa kanginang gwapo. Ni Masta nga giingang gwapo ganahan. Hoy, paminaw! Ugma, magsusi na ka dito sa ilan ni Nikay, ha? Human sa pangahaw yun. Ha? Panidi ang tanang panghitabo sa ilang bay ni Andoy. Og i-report ni Naka! Kay. Tay, ngano tay, doon nakaisugo? Ay, tanawang imong klinika. Okay na ba na? Tay, dili man lagi ko doktor, tay. Nganong gimuon man ko ni magpayag nga klinika. Madambal ka. Tay, dili lagi ako ang nakaayo sa imong tagid. Ayaw lang pagsupak-supak diha ni Kay. Ako ang masakiton. Ako ang nibaw kung unsay nakaayon ako. Ayaw na lang pagreklamo pa diha. Tay, Kung gusto kang ilhon pati kang anak, no? Sunda ang tanan akong isugo nimo. Adali na. Tanawang imong klinika. Kana. Gwapo na ko. Usbon na akong katawa kay liding-liding. Wow, liding-liding. Liding man mo ko ani. Kinida. Ako lang sakyan ako noon lang siya tripping. Aron magkapatungkol ko pirmini kay. Kung siya dadaan kamuting bagon karon kay magluto mi sila. Hey! Hey! Ano ka? Kawig buot tiguang nang mong kawig buot. Sa mo sulti. Ano nga ko pagsulti, ha? Surila. Ha, ang gintang sa atong edad o sa kamagbugal-bugal na. Surila. Ano sa bayan ako pakurati-kurati lang gud. Mao mi sa konsala ko masulti nimo kay imo ko pakurat-kuratan. Aron makamata ng utok ni ma? Nagmata mo kong utok la, ug mata la. Wapon gigo, tanawa ko. Tutuki ko. Awa. Di ko na... Ikisultin mo. Oo, gwapo na tuod ka. Di. Pero timani ang imong mission dito sa ilang Nikay, ha? Malagi, ako nang isuod sa kong utok. Mayo! Kung mao, lakaw na. Bakit nasa ko? Oh, doon na may tulan sa tao dito sa kusina. Kikita ka. Doon dyan mo pinijala. Hindi lang ko mamaway. DJ Lax Remax. Anha dia maglingkod ang imong mamahimong pasyente, ha? tay, di lagi taon ko doktor. Unsa umiyo ko pagkabato ng pasyente? Ay, ako lagay bahalas promosyon. Bantay ka lang din, eh. Tay, sa sunod tuig ba? Muskwila na biyagid ko ha? Oo. Baka eskwela na gyud ka kay mudaghan mga atong kwarta tungod sa donasyon gikan sa imong mga pasyente. May tingali nga ato na lang butangan og presyo ang pagpatambal nila. Ayaw tay, uy. Gusto na dili sa tingali maayo. Kay pading lantas bayar ana. Tay, ako may gikulbaan ni mong gibuhat. Uy nga ragot taong kulbaan man ka. Ako rin bahala nimo. Anala sige. Dinhilang ka ha. Mato ko sa sentro. Mag-unsa maka sa sentro, mainom na sad ka? Ay dili uy. Magsugod na ko sa atong promosyon. Sige. Ha? Alis ako. Sa magpaunis tatay Andoy, uy. Pero hinuon, muna man uga ako ang nakapabulin eh. Kaya dili naman ko niya kulatahon. Unya, iyanas kong giangkon ng anak. Pero, kinsagit ka hang akong amahan, no? Tinuod gid ka nga ako ang nakaayon ni tatay Andoy. Nikay, may butag ha. Uy, Almo, ni alagi ka. Sa'yo hagod ni mo. Magkuha ko sa gilaban ni mama nimo. Aron di na siya mahago gatod ini dito sa akong gisakan. Mao ba? Tuwa para ba'y gilakaw sa Mama Melina, da? Ako lang paabuton. Busog yung kay Mening kamuting bago nga ako gida. Yapay ginamos. Alam, may kay Paris. Makatawa bitaw kung tiyo usahay. Ay. Murag nisanting akong high blood ha. Ni akong karibal. Anong sa iyong kinitawan na? Guwapo ra ba?
Guwapo rin ba ni siya na? Liso na nila. Saan na akong... Saan na akong ibati ron, ha? Saan na ako... Kaon ko no. Batuon baka ko ning tawana, no? Di na lang. Kung may bida ni. Lagi mo minalito ko. Buta lagi po. Limtanan sa di ang kapitan? Oo, lagi. Mahimong mo apil. Uy, sabi na itong si mong tingog to. Pinaliding man lagi ka to. Niya malagi ka. Bay, dali, bay. Ang sa mong dabay, ha? Tumuting bagon o ginamos. Kalain ni mo tingog to. Uy, Amuro mga Muslim, bay. Amulo to ni kay. rukan ni mo tingog, uy. Mas may panato na lutoon. Kana, kay lami kina. Sige. Ganahan sa kumukaon, na. Dili ma yung kanon sa parehas ni mo, bay? Ha? Nga naman. Bas, hindi ka makakawa CR. Pero may kaanan pagkaos bukin, lisod na kayo. Uy, mukhaon ko, ano, eh. Ang Oo bibi. ba? Oo. Ako na niluto, anak, be. Ako nalialasan ni Kay. Ni kay? Naunsa ka? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uwan pa mga sumpay ning bagotang sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Galit sa RMN Drama.